Ang ato ang topic karon bahin sa atay o unsaon ni siya pag flash out. Unsa ba ang pulos sa atay sa atong panglawas? But before ta magsugod, nay usa diri ka inistoryahan gikan sa libro nga Counsels on Health, page 37, paragraph 1. Nagaingon, many have inquired of me, what course shall I take to best preserve my health? Ang answer is, undangon kuno ang pagbuhat sa makadaot sa lawas, labi na sa pag-gratify. Ingon pa diri kanang gratify o i-deprive ang appetite. Sa maning appetite sa Bisaya kanang gana. Daganahan ang mga tawo gyud di man mukaon og way gana. So ang ilang hunahon-naon katud yung lami kay gana mukaon. So bisag makadaot sa lawas basta gana. Mo nang di mawala ang bulad, ginamos, sausawan, no? Mo na siya gana gyud. So ang ingon diri, eat simple food. Kaon lang tag simpleng pagkaon. So unsa man yung mga simpleng pagkaon kana bang dili kayo over season. Kay daghang sagol, no? Napoy uban sa kamahal sa lamas, di na maglamas. Bitsin na lang diretso. So mo na siya. Bitsin na lang gyud mismo ang isud-an. So ingon diri, dress healthfully. Buto sabot magsanina ta nga healthy ta, dili tong mga guot na sinina, which will require modest ug simplicity. Unya magtrabaho pud ta nga healthfully, work healthfully. Kay na may uban nga grabe yung trabaho gyud. Ambot nga ano po na siguro silang magpabilib pud nga maayo gyud kuno imong trabaho. Kay ang mga dato ron kung pangutan-on nato, kung ingon mo po siyang tapulan mo po imong trabaho, pero dato gyud sila. Makakwarta sila nga naman, they work smart. Wise ba sila? Madili nila lisod-lisoron ilang lawas. Napoy uban nga grabe gyud mo kayon. Kita man nato, no? Pero hasta man gyud kapobre gyud. Di pa ginahalos kakaon tungod jud sa kakugihan. So dili basehan ang pag-asinso kay kugihan ka. Ang basehan gyud sa pag-asinso sa imong kinabuhi kana gyud you work smart. At the same time, di man ka asinso sa kwarta, asinso sa may panglawas. So ingon diri, and you will not be sick, na dili ka magsakit. Kay nay uban diri, ambot kutob ra gyud pud sila ingnon nga hasta gyud ani kabuutan ba kay kuyaw gyud mo trabaho pero wa naguba na ang lawas, no? So ang ingon diri, sala kuno ang magdaot ta. It is a sin to be sick, for all sickness is the result of transgression. So mo nang matingala ta nga daghan kayo magpaampo bitaw, Brad, nga paampo sa pastor, sa pari nga ayuhon. Unya magampo pa gyud nga ayuha siya sa iyang sakit. Di man gyud maayo kay ngano man ang hinungdan man gud nay sala nga tinaguan. Unya kana nga sala balik-balik man na sama na nanagod siya sakit, no? Unya taas na kay BP, taas na kay sugar, pero sige siya ampo, pero sige ra magyud kog kaog bawal, kaog hinungdan. Kita ko ani mga buros diri sa faith. Kita man gyud kay nanganak unang panganak si Sheila. Nakatawa ko kay ingon ko nga gibiri-biri na gani nga buros. Nagsige pa magtungab og soft drinks. Unya sige pagkaog chichirya unya ingon pa si doktor, tulo ka adlaw na daw to galibor. Pero ang iyang watcher atagan na siya atong piatos kung kaon siya hubag na kay tiil. Si Sheila mo pay pagsulod. Pagka kuan taud-taud wa na ang anak na. Nya katong uban didto nga pila na kaadlaw didto si tutuyok. Hubag kayong mga tiil. Ang uban ang BP sa kanaog, pero tingala ka magsige ra magyapog kaon og mga gidili, no? Napay uban gyud galanlan pa og kuan kanang ice cream kay gihatdan sa bana. So kanig yung gana mo gyud ni makapatay gyud sa tawo. Nya nara bagay mga tawo nga imong tambagan gyud pud mo tuo. Basta ang ila lami ra gyud nagani koy gitambagan nga pag inom tubig kay burus ra ba ka? Basta lang di man gyud mo inom og makahinomdom lang. Unya ning tira pag yung soft drinks pagka ingon ko puyos gyud ning burusa gyud. Ugam ba? So mao pang wa kay kwarta mo pag kay gahig nawong, no? Ang kani ganing naay kwarta mo balaw naman ganig likay-likay ma'am, no? Na di gyud magdaot. Kay nakahuna-huna man ning mga kwartaan nga nakoy kwarta ibayad nya basig akong lawas di nakakaya. Kay kani sila hadlok man sila sakit. Nagdili ka kaya, sayang akong kwarta, no? So pero kani pong mga wa noy kwarta mo noy
gahi kay dagway nga di pud magpabadlong. Siya puslan mang mamatay ko, mamatay naman kaon na lang. Oh. Kay tomorrow, bising day. Oh. Una nga, magkaon ka na dili maayo, wala na patayan ng mga nagkaon. Maunay dako kayong gibuhat ni Satanas nga kuan nga bakak. Kay siya maorang pataya. Oh. Unya kay ang ending karon maintag pagkaon nimo ana, mukirig ka diretso. Dili pod kay mo manawag man po kag bana, asawa, anak, nga idal ako nyug ospital kay di na ko kaginhawa. Dalo na pud ka, di mo gasto na pod. So mamatay ka nga imong pamilya mabiyaan gyud nimo utang. Oh, mo na siya. Mo na karon daghan kay karon. Basta kusuga pa mang numan ni garilyo. Nami katong nag-construct sa Balay Bukid, Tagalanaw pud to sila. Grabe mo yup-yup og sigarilyo. Naingkon na. Impas gyud og samot kay grabe yung trabaho pero ang sigarilyo magdigid mawala sa baba. So ang ending ana pobre ka, igo ra gyud pod sa imong kuan, sa imong palami no. Well anyway, ang ato ang topic kay atay man, mo ni ang dagway sa atay no. Kung makita nato. Kanang atay na siya for 4 ka quadrant no. Makita ni nato diri nga mao ni siya gitawag og glandular organ. Mao ni nagatimbang ni siya og 1.36 kg. So reddish brown ang color ani, no, divided into 4 lobes of an equal size and shape. So asa man dapit nakaplastar inyo ang atay? Asa man na siya? Nasa tubangan, nasa kilid. Oh, naa na siya sa right side. Right side, lalom sa imong tutoy. So asa man ang right nimo kamot, kani right side na diri sa diri lalom sa tutoy. So mo na siya imong atay. Pero kay glandular siya, mo na nga pagkabuhion ka diri ang epekto sa tunga diri. So atay na siya, no? Mo bitaw ning mga kabuhionon, bikilado yung atay ana. Oh, moingon ra na kabuhi siya. Kay ngano ang atay na overwork, but pasabot grabe ang paggawas cholesterol. Siguro na gikaon labi na common ani mga kabuhiunon kanang kusog kay mo ka og seafoods. Kusog kay mo ka og mga pansat, mga nukos. Nya kusog kay mo ka og kanang baboy, kana bang na yung lechon baboy ba? Ang uban ana si kaon wa pa kabuhia kay ngano asymptomatic naman. But pasabot dili naka-detect ilang lawas so wa sa kabalo nga ilang atay na puno na gyud kay og tambok. Pero kay lami lagi kay wa naman joy mo kuan ana nila basta lami na. Ing atay mo ni hinungdan no na mabikil ang uban nga organ. So number 1, asa man ang mga ugat ani nakakonektar. So blood is carried to the liver by a 2 large vessel called hepatic artery and portal vein. So ang hepatic artery nagadala na siya og oxygen no padulong sa dugo. Mao na major vessel padulong sa imong kasing-kasing. Mao bitaw ning mga magka-heart attack, ma-stroke no, nagsugod gyud na sa atay ilang bikil. Then ang portal vein carry blood containing digested food from the small intestine. So this blood vessels subdivide the liver repeatedly terminating in a very small capillaries. So mao na siya ang iyang pamaagi sa pagfunction. So kaning atong atay nani siya gitawag o ang per capillary ani or each capillary leads to a lobule no, naa na siya murag mga bangag, lobules ang tawag no. So liver tissues is composed of thousands of lobules. So daghan na siyang mga buho-buho no. Kay mo man na ang iyang design and then ang each lobule is made up of hepatic cells. Mo bitaw ng ang medical term sa liver is HEPA, meaning liver. Mao bitaw na paghubag sa liver, hepatitis. Kay ang meaning sa inflammation, titis man. So pag mana hepatitis, ang appendix mo hubag, appendicitis, no? Pag ang imong joints mo hubag, arthritis, no? So mo na siya. Pag wala porta, arthritis. Dito na lang magkangkaang sa ospital, wa man mo atiman nimo kay wa malagi kay kwarta. So arthritis lang jud ka. So the basic metabolic cells of the liver mo ni siya. Ang function ani mo na siya nga mo digest og mga tambok. Kusog ka mo kag tambok, ang imong atay mo ay magsakripisyo ana. Nya dili lang maunay ginakuan sa atay, daghan pati imong ginasimhot, sala na tanan padulong sa atay. So kung naay manigarilyo ay sa sulod sa panimalay, no, basig gatuot nga kana lang manigarilyo mo mamatay.
Pati ang gasimhot ana, no, ang palibot nga tanan niya bugahan. Mm. Depende po na sa unsa ang iyang deficiency nga mabikil siya. Pero mostly gyud nga makabikil sa atay mao ni ang mga hinungdan. Oh. Ingon pa diri, other things to know about the liver. Kung gusto kuno ka nga mabag-o imong atay within 6 months, no? All bitter herbs increase the oxygen level for the liver. So mas may gyud nga kaon gyud tag mga pait, no? Ampalaya, no? O then napapoy mga herbal nga nindot pod ang kwan, no? Serpentina, makatabang sa atay, no? Kay maka-increase siya sa oxygen level. Nya kay ambot pud ning yawa maay man pud gyud mohimo og mga chismis. Siya di ta mukaog pait kay makapatay sa atay. Oh, unya kusog man kayo mo tungga og red horse, kusog mo tungga og tanduay. Unya hadlok sila kuan og pait. Pero grabe mo kog baboy. Usara may bikil kay okay ra ng baboy makadaot kay lami man. O kanang pait pa gyud makadaot pa. So, ang tao musugot lang mamatay basta lami lang gyud. No, mao ra gyud na ilahang utok ron. Apan sa tuwa mohangyo gyud ta nga kung nahibalo tas ka matuoran sultian gyud sila nga di gyud mao. So ang stress makaapekto sa liver. Unsa man ning stress? Kintahay maay kag pagkaon, wa kag kwan pero kay grabe ka mabalaka, no? So mas stress imong liver, ang atay gyud ang luoy. Ang kadaghanan gyud makamatyan aning stress kanang palautang, no? Sige man gyud sila ka stress. Okay, bayad na pod. Okay, apaso na pud ko ani. No stress kay sila. Ano po yung ngayon doon? Oh, ngita na pud sila, asa na pud sila mangutang kay bayad sa utang. So, ang ilang atay gyud ang luoy ana. Unya usa pa ang kani gyud pong mga tabian, no? Ang atay gyud ang luoy ani kay mabalakam ni sila. Uy, nanabi siya dito. Sulungon na pud siya. Dili mao to giingon ni kuan dito mangita na pud siya glain na pong ibalibad dito sa usa. Di man to ako nag-ingon. Maalik na pud sa usa mo nang luoy jud kay matabian, stress kay ni sila kinabuhi. Kay lahi ang istorya ng speakers, lahi po diri. Basta karambulan na ilahang kuan lagi. Kung mamumuhat pa na sila libro, nangadato na ng mga tawa na. Mo na nga, duha po na ilang sakit. Kung dili ilang atay, ang kana ilang kidney. Mukuyos man na. Kaysa sige nilang istorya, sige tabi, malimot naman siya inom tubig. So, mo na nga, kadaghanan yung mga dialysis, kanig yung mga tabian. Eraser po na. No? So anything poisonous no kay nganuman nganong apil mga atay ana kay tungod ang atay nato mo ni siya filter sa atong lawas. No, filter siya gikan sa imong gamiton sa panit, imnon, simhuton, atay gina padulong tanan. So ganahan ka mo simhot og mga baho, atay gyapon ang luoy ana. Ganahan ka mo simhot og chemical, atay gyapon ang luoy ana no. Then ganahan ka mo kaon ng mga tamis kayo, atay gyapon na no. Kay ngano kanang mga diabetic before nabikil na sila ang atay gid una nagsuffer ana. So kung mangutana ta unsa may makadamage sa liver, number 1 gid ang sugar. No, kadamage na siya, sobrang tamis, sobrang parat, no. Basta sobra lagi. No, tambok mao gid na iyang kakwanan. So una ang hinungdan. Now tanawon nato unsa pa ang mga mabikil gid ang atay. Na diri poisonous tobacco. Unsa man ning tobacco? Mo ning sigarilyo. Mo ni bitaw ning mga generation ron makasugod gani na sila sigarilyo. Di na gyud nakaundang. Undang daw. Kay ngano? Ang mga nagbaligyag sigarilyo ron mahal kay mga taxes ana. So ang ilaha mo gamit po sila pinaka barato nga raw material. Mo maninipuli sa shaburon. Inom og sigarilyo gyud nga mas taas na ang mga chemical content ba. So mo na nga once sa kasugod adik gid diretso. Once sa muundang pud ni sila kay ang nicotine na lang may gahatag sa ilang kusog. So lahi gud kag paundangon nimo nagsigarilyo, mga kalit lang na mga luya. Kay ang ilahang lawas na naanad na sa stimulant no. Stimulated kanunay ba. So gusto sila kung sa shabu pa, wa na tugpa-tugpa ba. Nang sige na lang og kwan mo na dagkot diretso suyop na. Musugot pag na sila magbulagay sila sa iyang asawa kaysa sigarilyo. So, pero once pud na nga pintahay na addict na sila. Once maabot na sila sa limit sa lawas, kay di na nakakaya sa nahurot na gyud tanan ang umoy.
maabot na nasa sa limit, automatically wa na gyud na sila second chance. Kana ba moingon ka ay nalata ng kuan ani baga ato ning tambalan na gyud na. Mo na nga pag moabot na dito sa may nung dahil sigarilyo moingon na lang gyud ng doktor nga iuli na lang na dito nya pakana sa ang gustong mga paborito niyang pagkaon. Kay wala na di naman gyud makuan. Pero mo na nga kung sayo-sayo pa, madala pa, napay posibilidad no. Pero kana bitaw yung ning abot na sa limit, ang iskuta na to kanang limit na sa lawas ba. Wala na bisan pag pila ka milyon imong gastuhon. Kung ako imuha kung ako sa pasyente, kung imong bana manigarilyo ay, imong asawa manigarilyo ay, nya di gyud mo undang. Ikaw da mangandam na lang jud kadaan nga pag muundang ni siya, but pasabot na abot na siya sa limit. So pag mahubag na iyang mga tinai, mahubag na iyang atay, iyang baga, ayaw na kag maggasto-gasto pag tambal-tambal, no? Ang gastuhan na lang nimo lungon para dira mo gid na padulong. Oh, diretso na lang dai ka manawag dito sa imong kuan na andama na ni pila na ka kandi ato ihawon na ni. Kay padulong man gid na dira di kay tambal-tambal ka lugi man ka. Mamatay ra man jud gihapon. Di ba? So, kung interesado pa na siya maayo, kato pa untang sayo-sayo. Iundang na. Oh, lisod man ang undang na kay di na gid makaya day, undang na ko. Nya usaon man ka? Tambali ko, huh? Tambali ko ani day. Ana, luoy po kay asawa di dalon pagkuan di makagasto. Orang-arang lang gamay. Yup-yup na one time. Nabi ni nana gyud sa Davao. Idala na kay pa naman, wa na huslo na gyud kaing lawas. Maayo pa. Na samantay manigarilyo di na gyud ko. So gibutang wellness. Na uli-ulian. After 3 weeks, may na ang baga, dili na magtingog. Uy, niyup-yup na, balik. Kay siya nga ning tilaw ra daw kuno. Oh, awa na gyud, wa na second chance. Patay diretso. No, giatake na yun. So, usa po diri ning improper breathing, no? Mana importante gyud nga naagi exercise, no? Tight clothing that compress or kana bang mga sipit kayo nga mga panty, no? Then kanang kanunay indoor work, no? Dili kuan. Then lack of pure air. Self-abuse, apil pod ni siya. Self-abuse. No, daghan kay karon nga mga batan-on kay tungod nga makita na gyud nila sa internet. So, magilty pa man ang uban ani sa una, karon di na gyud Oh, proud pa gyud kaayo mo angkon. Nya mas taas pa gyud sa rate ang babayi. Oh. 15, so good na. Mo ni ang mga laki, sayo kayo mga kuan, magka-prostate. Kay na overuse man. Nya ingnon pa gyud sa science nga healthy kuno. So, grabe gyud na misinformed gyud, no? Then, disease diet including eating of flesh, no? So, drug medication, recreational drugs. So, mo ni siya, no? Apil na diri ning mga recreational drugs kana bitong mga uso ron kita man taron sa internet sir, no nga daghan kayong pamaligya, pangpatindog. Pagpagahi. Apil man na recreational drugs, no? So, daot ang atay. Eating and drinking improperly kani bitaw kada kaon, kada hungit tungab. Oh. Kay di ba makita nato mo madtutag mga resto, ganahan kay nang bugnaw kay nga iced tea. Nya galatab-latab stambok ang ikaon. Pag human suyop di bugnaw. Mao man gipares gid ana basta too much fat imong consumption. Oh, diretso dayon ka mo inom coke kapanug-ab gyud, no? So, eating too much burdens the liver. So, pag sobrang busog, gini makapaluya sa atay. Usapod na. Kay stimulated man sila. No, kana bang stimulant ba? Parehagod sa kape, stimulant pa po ng kape. Hindi siya kainom kape, maluya siya. So, inom na lang. Sama na siya. Then, baho nga mga hangin, makadaot sa atay, no? White flour, which includes unbleached bread flour o whole wheat pastry flour. No? Kani. Sige ka og tinapay, kadaot yun sa atay. So, lack of deep and full inspiration, no? Kanunay lang masubanon. Inactivity, walay mga lihok-lihok, no? Kuhan po sa atay. Pores of skin not functioning properly, not ba kaning pagligo, poor ventilation,
kaning drinking cider causes the problem o eating vinegar combination. So dili gid pwede nang kanunay ta magsige og suka. Stimulants, drinking with meals, eating anything with vinegar. Mo ni siya highest form of fermentation. So dili ta pwede ani. Then 25, animal fat no has an effect on the liver causing to produce too much cholesterol from the body. So ano siya? Animal fats. Hindi siya pwede. Drinking any type of alcohol, beer man na, wine, cider, liquor, not one sip should be taken. Nya na may uban nga himuong talimughat. Kulapo. Ang butangan nang og gamot. Na ako'y angkol nga wiyaw gito siya kay hinubig ang kulapo. Nya kay akong papa hilig man ni siya og talimughat. Butang-butangan o kanang mga kulapo man to sa una pa no? Ba? Kulapo man to no? Ibutang talimughat. Kulapo, butangan talimughat. Oh, herbal ba butangan kulapo. Sakpan man sa kong angkol. Siya o tambal day ni. Yarok ko sa kayarokan lang. Taas kay tambal murag tandoy ang kataasan na oh. Puno to sa kong lola ba kay talimughat lagi. Nya unta to sa kutsara ra to no. Sa kutsara. Man siya nga gingnan pud sa kong lola nga. Ali diri tito pag inom ani kay aron nga wan. Pag siya day ni day. Tatambal man ni siya pag simhot pa. Ay kulapo. Diretso. Way tugpa-tugpa oh. Pero solid gid akong kuan lolo uncle dos kong papa. Solid gid kay to siya glawas kay grabe mo gud punto siya mogulay. Bisa grabe ka pala inom, grabe mo gulay gid. Kaon gid puntong patakag kaon og unsa. Man. Kay katong dito si Uncle Tito pang no. Wala naman to siya kakaw karne, gulay na lang yun. Mulan-lan to siya mga puso saging, na ba? Yarang subahon. Panitan ka mo nun. Sasin lang, yan na ang sasin. Solid dito lawas ang kwan. Pero sayang kayo yang lawas kay kakurot pa siya og mga kay ang iya ato magkuan siya mga sundang. Mga tulo pa ka sako ang nahurot niya kulapo. Kuko nga ubay-ubay pud yung lawas oh. Kay tulo pagod ka sako ang nagbarog dito sa Loyos Balay. Iyamang tigumon niyang mga botilya. Pero although inato to siya pero wala gid to siya gapabadlo nga magpagasto ana ba. Ning higda ra gid to siya pang ingon ni nanay. Wala to siya ingon nga dadlo na to ni hospital kay kon. Wala niya na lang siya nga ling matulog na ko ling ana lang ba. Diretso siya tulog. Pahuman hapon daw to ingon sa kong lola. Wala na siya ginawa. Inato lang okay man na. Pero kanami to magpabuyag pa kay dalon pa sa kwan ICU pa. Buslot ang bulsa sa mga anak. So inana no, may mga nanang pamagi ha. So fried foods, cow's milk. So sagin ni siya sa makadaot sa atay. So mo ni ang may tabo pag sobrang ang sigarilyo. Pili ka asa man imuhang gusto diri. Dirita sa post-necrotic cirrhosis na ang mga atay na punog bukol. No? Bacterial hepatitis, no? So mao na siya ang mga apdo na punog mga cholesterol stone. So usan ni siya ma'am nga gipakita nato siya karon kay ngano atong tangtangon ning mga excess cholesterol kay ang atay mo accumulate man ni siya mga fats, no? Mga cholesterol stone, pigment stone. So tan-aw nato. Nay duha ka klase nga sakit sa atay, no? Nay fatty liver disease ug alcoholic liver disease, no? Napoy non-alcoholic fatty liver disease. So duha ni siya, alcoholic liver disease or ALD or non-alcoholic fatty liver disease. So dili ta pud magsalig nga mo makugainom, di ko magka fatty liver. So kung dili mao ang kinan-an unya dili pud mao ang pamaagi, pwede ka magka non-alcoholic fatty liver. So mo ni siya ang dagway sa non-alcoholic fatty liver. Non-alcoholic fatty liver makabaton ang pasyente nga liver failure, liver cancer, no? Heart disease o puntungo makakuan siya overweight unsa may mga hinungdan ani. Too much kang cholesterol, triglycerides,
ang mga pamaagi niya kung grabe ang mga medications, no, malnutrition. So mo ni ang hinungdan ani. Then mo ni ang dagway sa liver nga gi-ultrasound. Makita na to ng mga gagmay-gagmay dira nga mga itom-itom, no? Mo na siya ay mga small stone. So ani kung tanaw na tong atay sa duol, na siya mga gagmay nga mga buslot, no, mga gitawag siya globules. So dira mo suksok ang kanang mga cholesterol stone. Una na kanang yellow nakita na to na. Oh, una siya mo suksok na siya. Nig mapuno na imong atay ana, di na kaginhawa, no? Tukan siya. So kani ang dagway sa naay cirrhosis or kana bang nasunog nga atay kay grabe kay ka pala sigarilyo, inom. So mo ni ang dagway gaitom na ang atay. Nya ang mga buho niya puno kay mga stone nga black. So kani pod ang cirrhosis, no, na nihubag ang atay. Ana samad na makuan, no. So ang ilalom sa atay mo ni siya gitawag natog apdo o gallbladder. Mo ni siya ang ga-stimulate kung kintahay ubay-ubay ang tambok nga imong ikaon kay kana laging ganahan jud kamo kaog mga lechon labi nagpista o birthday. Ganahan kay ka. So ang kaning apdo mo magsakripisyo, no. So mo ni ang trabaho aning apdo mo digestive fluid ni siya, a yellowish green fluid produced in the liver, stored in the gallbladder. So moagi ni siya sa mga ducts, no, sa small intestine. So ang iyaha i-emulsify niya ang fats. So mo na siya ang iyang trabaho ana. So naay different kinds of gallbladder disease. So na iban polyps, carcinoma, no? Ang uban na ay mga bato sa apdo, no? Pero gisgutan nato ni katong sa cholesterol, mas may yung dili maoperahan ani. Eh once maoperahan ka ani, automatically dili na kakaya imong lawas, labi na mukaon pa kag mga tambok, bilar, karga og bugat. So di na pwede. Oh. Kay dali man kayo kuan. Ana gyud mabughat ba? Tungod kay operado na siya, so di pwede. So balik ta, no. Ang gusto gyud sa Ginoo, no, ingon pa ni John, nagampo siya, no. That kita ko, no, mahimong prosperous sa panglawas ug ang atong kalag mag-prosper pod, no. So dito ta sa step 1, detoxification, step 2, rebalance, and step 3, nourishment. Mo ni ang prinsipyo. So sa karon ma'am, mao ni imong gi-undergo ang step 1, nag-detoxify ka. So sa detoxification, kabalo man ta ani, no, nag-colon cleansing naman ka, nag-flushing. So karon ang atong gihimo ron is liver, gallbladder flushing, and kidney flush. Mo na nga mag-ihi jud ka. Then juices ka kay ila man ka litro imong giinom nga juice, pero ang juice dili siya water, ha. Lahi gyud ang water o juice. So mo inom gyud gihapon ta og tubig. So ingon diri mas maayong yung wala ka na operahan sa gallbladder kay nga, no, ang mag-suffer man god labi na kung wa ka nag-usab sa imong mga pagkaon, ang mag-suffer ana ang pancreas, no, ang lapay nimo og ang atay, no. So mao na siya nga mag-suffer na sila. So nagdaot naman gani ka nga napakay apdo, samot nagyugwa kay apdo. So unsa man ang ginagamit nato sa flushing nga mga sakit, unsa may pwede ani nato nga ma-applyan kung naa kay fatty liver o liver disease o gallbladder polyps, gallstone, cancer, ovarian problem. So sa imo ma'am naman ka sa ovarian problem. So man ang gi-recommend gyud ang flushing. Kung ikaw na kay kidney problem, nagka-kidney stone ba ka o UTI, pwede po ang flushing. Then ang next ani ma'am, number 3, after ani mo ang detoxification, dirita sa therapeutic diet. So ginagamit nato ni siya. So kung tanaw nato ni kani bitong na operahan, nawaw. Mo ni siya ang apdo. Kani nga apdo, gioperahan ni siya. Kung makita ninyo ang iyahang kalaki, o sarabo kabuok ka bato. Gitanggal na ang apdo niya, o sa kabuok bato pa lang. Oh, pero wa na siya apdo. Moro na iyang apdo, hubag kayo. So gitanggal o niya nay. So mo ni yung bato. Kuan man ni siya, nagmigahi ni siya tungod sa cholesterol, no? Yes, tungod na siya sa cholesterol.
bato ni Darna. Ana siya. Dagway ana. Pre, tawag na bladder stone. Yes, kay naman sa gallbladder. So mana siya. Pero sa among experience, nami gi flashing kana usa ka buok bato lang. Nya kay ang bato baya mag-develop dili lang baya sa gallbladder. Pati sa mga bile duct niya, mga ugat ba, dito na siya. So dire ang uban na dira sa mga duodenum or mag-block dito sa pancreatic duct. So bisan pagtanggalo ng gallbladder, maka-feel gyapon sila sa pain kay napam gyapon bato. Mo na pinaka-safe gyud is i-flashing ra gyud siya. So dire mo ni siya ang pamaagi ron sa atong gibuhat. Mo ni siya mas daghan pa ng gawas kaysa itong naoperahan so kabuok ra. So Gawa na sa flashing. yes, mo na siya nga kay imuha og maunya ma'am, crucial na siya kay pagawas nato kung namang kay mga cholesterol stone sa imong atay. Kay nganong ga-fluctuate man imong hormones. So basin nga naka-apekto to. So mo nang limpyuhan imong atay, pinaagi aning flashing. So pag magawas ni siya ma'am sa imuhang malibang nimo ni unya, kung wala man gani tay makit-an, salamat ta. Pero naa tay makit-an, salamat gyapon ta kay at least nakagawas. Kaysa wa gid gibuhat. Sagdahan lang nato ba. Natuk-an na day atong atay. So ingon pa diri na ay different types of gallstone mo na nga pag magpa-ultrasound ka, say maingon na cholelithiasis, the most common type of called cholesterol stone, So too much cholesterol. So another type of stone called pigment stone. So daghan ni siya excess bilirubin. So daghan na siya ang gawas. So kani ang pinakadako nga stone, longest 3.2 cm nga nasakpan pag opera. Unya unsa may simptomas ani? Kanunay magsakit ang kilid, O kada humagkaon, kasukaon ka, kada humagkaon nimo, dili ba kada gabi magsakit imong kilid, di ka kaginhawa. So mo na siya mga tilimadton ana. Then makita po nimo siya magyelo na ang kalimutaw. So daghan jud kay na silang mga stone. So mao ani jaundice siya. Then ang uban ana pag dili matabang makakos siya og cancer. So daghang klase ni siya nga jaundice, So ang atong himuon unya ma'am na ipahiluna ka kay mag-inom man ka unya og kanang olive oil o kanang pampaluag para siya mo flush out sa bato or sa cholesterol stone. Mo na nga ipahiluna gid ka unya pag dayon na nimong tulog. So siguro si Papa ipahiluna or itudlo ba sa inyo para kamo na lang mo pahiluna dito unsay buhaton, So mo ni siya ang atong expectation nga mugawas unya. Mo ni siya ang dagway pod sa abdo nga napuno na gyud bato. So inana siya kadali mag-accumulate. So mo ni ang dagway ha. So kanusa man nato ni sugdan kung mag-detox ta. Kanang nahawasan ang abdo, sana. Ha? Nahawasan ang abdo mo na to. Gioperahan lagi. Mo to. Sa chemical substance na tulong nga ingon nga nahawasan. Aning awat. Di na chemical substance ang imuhang gikaon ba. Bale stone former ka ba, Dili ka kuan imuhang lawas ba nga pagawas niya kalibang ana prone kay na muna moingon ang doktor nga tangtangon na lang. Kay kung dili tanggalon nay posibilidad mo balik na pod ana ba. So mo na ilaha nga patanggal nila. Kani si usama ni ka chief of police, taas kay ang SGPT. So pagsala niya pagkabuntag, daghan kay na mga bato gawas. Mo na isala din. Kani pod mo gihapon mga small stone. Kani mo pod ni. Kani itom na. Kay kani pala inong gyud ni siya, yung bana. So itom na yang mga stone pagawas mga itom-itom So makagawas gid siya kung seryosohon. Pulis mo pod pa opera na unta. Kanis tatay mas daghan pa ng gawas. Di ba mo man itong bato nga nakita dito sa kuan? Siya gi-flashing mas daghan pa ng gawas. So mo ni ang mga tao nga nag-undergo, Cystomiasis. So mo na siya.
gallstone, kani cirrhosis of the liver, itong nako, basta cirrhosis of the liver, itong. Katong picture ampo sa ubi lang yung mga. Ana gyud. Pag di na gyud dala, ampo na lang. Kani mga teacher man niyo. So kani doktor pud ni siya. Pero wa gani pa opera. No? So kidney flash, it also procedure aimed to dissolve the kidney stone. So lahi pud ni siya pag nay mga kidney stone, no. Unsa may benepisyo kung mag-flushing ta or mag-cleansing, no? Maka-reduce siya og gan appetite, maka-delay sa blood sugar level, no? Ang LDL cholesterol nimo may mong better. Facilitate siya sa maayong pagkalibang o maka-alleviate sa constipation. So, mo na siya ang iyang mga benefit kung mag-flushing ta. So, ingon diri, ang ato kunong digestive system is made up of many important organs that work together to digest food, no? O mo-absorb og nutrients from the food. So, kung walay nutrients imong gikaon, kay puro dilata lang, kape, soft drinks, unsa may digest imong lawas, no? So, mo na nakaingon gyud si David diri, I will praise thee for I am fearfully and wonderfully made. Maayo gyud pagkalig-on ang lawas sa tao. Kay pagsugod man gud sa tao pagpakasala gikan kay Adan, mga 2,000 years pa usa nila na feel nga naanay difference silang body. So na nakalig-on. Kay kung dili siguro lig-on pagkabuhat ang tao, extinct na ta karon. Oh, buwa na human. Oh. So katong nga time gikan kay Adam, 2,000 years pa nila na feel nga naanay sakit. Unya after pila naman taron ka years, no? 6,000 years. Saka pa makita nga naanay mga bata nga gipanganak nga dili na normal. So puno na og mga sakit. So Corinthians 6:19, know ye not that your body is the temple of the Holy Ghost, no? Which is in you, which you have of God, and ye are not your own. For you are bought with a price. So therefore glorify God in your body and your spirit which are God. Mag-ingon diri nga you are bought with a price. Musugot ba ka nga barato ra imong lawas? Nya anay mga tawo nga pag-abot sa tambalanay, mureklamo ka, mahal ba ani oy? Matambal mahal kayo, mahalan siya na ikaayo unta siyang lawas. Pero mupalit siya ikadaot sa lawas, may reklamo. Oh, di ba? Mangutang pa. Mahal meron tag case ni yun. Oo, magino nimo paliton. 200 kape ng kilo. Isda, 80 ng kilo Oh. niya. Kada ng supra. Correct. Nya, di ra ba kani mga palahubog di po ni ganahan mo inuog us ka botilya lang. Ano yan lang 5 mil padulong 10 mil, hutdon gina nila. Flashing ka ng pagkadlaw. Oo, mao lagi po, flashing gid na sila. Kana bang kana yung sa kanal na lang sila puluton ba? Oh, inana kadaot ang tao gid. So ingon diri nga imong lawas mahal na siya. Unya gastuhan lang nimong barato. Ang Ginoo ba nga padagko sa nga kwarta akong gipanghatag ninyo nya pag abot sa templo nako. Mangita lang og baratohong tambal. Nya kung pwede pa mangita pa mog libre. Ayong repair man. Oh, so dili malipay mo na nga kung bitaw na yung mga patient mahal man kay ni imong services dok. Natural, mahal gud imong lawas. Oh, kapital gud na nimo. Oh, ana na ba? Pero kapalit og motor. Oh, ana ba? So, mahalan ka sa kuan nimo lawas unya, kung mamatay ka, wala im drive sa imong gwapong motor. Oh, inana karon nga ka stupid ang tao. Na mas unahon pa nila ilahang kuan kaysa ilahang panglawas. So, hopefully sa tuwa dili mao na ang ipasabot sa Ginoo. Kaya ang gusto sa Ginoo, di man balikan gud sa Ginoo ng gwapong balay. Di pud balikan sa Ginoo imong gwapong motor o sakyanan. Ang balikan gud ikaw. Nya pagbalik sa Ginoo naunsa naman ni si Sister Sidinio na puno naman cancer in taon. O si Brother Kwan ba? Diba? No, brother, unsa si Brother Kobe nga puno man punig. So, para asa ang kaluwasan? Para ba sa material? Para sa dili, di ba? Kita man. Muna nga ako okay ra gyud kay sa kuha, ma'am. Ay sila ko mahal na dira. Okay ra kay wa ka kasabot sa imong panglawas. Wa kasabot sa imong priority. So, nya, malingaw ka kay pag mulag mo grabe na, uy, mubayad pa pud og milyon.
Sayang na imong milyon. Unta gigamit nimo na katong makaya pa sa imong lawas. Nya kanang karon nga gakuan na ka, mo persento na lang nabilin. Gatinga na lang so mabayaran usan liguon nimo kwarta na ang tao. Ang doktor kay ayohon dili walay doktor nga makaayo. Ginoo ra gyud. Ambot no na sige magugtanog sa lida gud. Gawin mo lahat do, babayaran kayo kahit magkano. Ang doktor, talaga lang. O di bayaran no. Murag bang gipagawas nila ang doktor, bayaran gyud. Oh. Mo na nga diri kung maka-realize jud ka ngayon, ani mo ka importante akong lawas. Price is right ra gyud ta. Oh, walay labis, walang kulang. Price is right. Kay kumuwad-an kag kinabuhi. Asa pa man na yung tao na imong gipaningkamutan eh. Para kay kinsa ba yung tao na? Di ba sa imo ikaw gusto ka na mag-enjoy. So price is right ta. Kaso lang, di ko kag mahal kay di man yung priority. Oh. Wa man pug ka nagunahon na og kaluwasan so mahalan jud ka. And this is not the right place for you. Oh. Dira ra bagid padulong. Sa pamutong sa Ginoo kung magsakit na. I-invest nang iyan katog yan. Actually wala man ang ginahanglan ang Ginoo sa imong lawas nga sakiton. Ang gipanginahanglanan jud sa Ginoo ang imong commitment. Willing ba ka mo sakripisyo? So mo na ang living sacrifice. Ingon sa Ginoo, sige, kung willing ka, di na ko lantaw na imong lawas nga guba. Ang akong lantaw ang imuhang commitment. Nya maayo lang gamay. Wala ni. Sorry Lord, dami mo guni. So gibinuangan o na nga sin against the Holy Spirit kay gibinuangan nimo ang balang spirito ana. Pero makaampo gani labi na lara bagi inampuan ang pastor nga. Dulot gid kayo wawaw ng kalit. Kapag gani na nga matay. Hilak naman. No? Oh, wala pong pastor nga. Ginoo, ni andiri ang kalag nimo karon. O andam na mo dawat. Ang mga pastor. Hinaot ayuha in tao ni. Uy, kademanding pud nga pastor. Ayuha. Oh, dira kay Ellen White naara bagid ni sulti dira nga kana day mo ampo kaspat sa mga masakiton nya mura kag nagtiman. Igid na tubagon gyud. Kana man ganing moampo tas masakiton ingnon na gyud nga. Ikaw ra gyud Ginoo ang nakabalo siyang kasing-kasing. Kung willing ba ni siya maayo unya mo tuman siya sa imuhang gusto para sa iyaha, ikaw ra gyud ang maghatag sa insaktong panahon, lugar sa iyang pag-ayo. Oh. Pero kanang kami Lord, igo ra gyud taon mi mo submitar sa imuha nga. Kami pod di man mitako sa kaayo, pero pinaagi sa imong anak nga si Kristo, makaatubang mi kay sa ang amahan ba di gyud kaatubang sa pagka makasasala gyud. Pero tungod kay nas Kristo, mo na nga makuha na lang gyud atong mga pagampo. Pero kanang pangayoon gyud nimo sa Ginoo nga ayuha gyud ning kuyawan ito. Bura magduol sa luwag. No, mo na siya grabe kay na nga kuan blasphemy. No, dito ba kita man ta ng mga healing kuan? Ni si Mrs. ko nagsakit aning cancer. Ayuha siya Lord, karon dayon. Yawa. Diba? Grabe ka insulto. Diba? Kung may nalagay mo kung anak ka, may nalagwa mi ng Ginoo. Kaya nang Ginoo pa ako gining naugod bandok-duk ng ulo. Aka lang kagyawit ha. Oh. Nay mga inana po pastor. Oh, ampo taas na yung kamot. Ayuha si Mrs. Kon. Yawa po niya pastor ka demanding. Ingnon na nimo pastor di gito maambot og nakalapos ba to sa atop to yung ampo. Kay dili na gyud design sa Ginoo. Kay di man gud ta design sa Ginoo nga magdaot. Mao bitaw nga kanunay gyud ang naang pag-edukar. Oh, unya kay di man pud magpa-edukar. Oh. Tuo man ka ng sakit. Diba na pa may mga saying sa una na? Tuo man ka ng sakit, pangurtaan man ka na. Oh, pag abot na bitaw nga mo sakit na, hilak man pud ay. So inana ka way puangod ang tawag yun, no?
So mo ni karon kay nakasabot naman gyud ta sa atong tumong ingon diri our first duty toward God and our fellow being is that of self-development. Ready na ba kani ma'am? Nga buhaton nato ning self-development. Kay naabtan pa man ta ning tsansa nga diin pwede nato ma-reverse ang ato ang kibati unya nakabalutas ka matuoran nga sala man dai ni. So kinahanglan jud nato nga natay conversion pinaagi sa Holy Spirit. Nga ang atong duty dili na nato duty para magpalami kaya mag-iswila ko og kwan para makasweldo jud ko kwan kay aron mukaon jud og lami dili na nato na duty ron. Ang duty nato ron padulong nas Ginoo nga mahimo tang panalangin sa uban. So kung makita nila na nga sa mga kaubang teachers ko uyaw kay ni Sir Sidinho kay bisag 75 ng edad wapo ra gyapong lawas wa gyud nagdaot-daot ning tawhana ba nya malipayon. Panalangin ba na dili? Panalangin kaayo kay ang Ginoo kinsa man Ginoo ani? Pagduol din sir, unsa may sekreto nimo? Paingon nimo nga ampo lang gid brad. Nya magkusab tuo gid siya kay nahimo man. Pero pag kita na nga sa Sidinyo, musta man sa Sidinyo? So ambot lang kay katong niagi gi-wheelchair naman to. Pag napagigalagot nimo, may mirisi pod. Katawa mi dito mi sa Zamboanga ba kay naay retired nga principal. Nya dira sa Zamboanga ilado gid kay nang west nga ang mga estudyante dira sa tagyog kabugoy. Mangatkat sa koral. High school ba mo gigunitan ron sir? Or elementary Na high school man to siya nga principal. Mangatkat og koral, ana ba nya kuya kay siya kay berdugo siya nga principal ba. So daghan jud kay mga estudyante yang ipangkulata. Pagkaron nag-retire na siya, adto siya siguro sa ilang murag reunion. Awa gyud estudyante. Pero nagyapon ning kanya. Sir, ketal yaman ana mas Chabacano ba? Musta naman ka sir? Grabe sir no. Maayo kay na professional na mo. Lagi sir ana. Ikaw sir, kumusta naman ka? Anam siya. Na ako diri ron ga scratches kay na stroke ko. Ingnan pa sa estudyante. May receipt po di mo. Isog kay ka sa una. So, pero believe ka itong katawa rin siya. So, pugoy kay ito ko estudyante. Ingnan man kung kumbiene kay sa Chabacano ka ng merisi, kumbiene man. Kumbiene kung boss. Yan naman siya. So, pugoy. Pero, sa tuag yun, mahimo tang example, no? So, di naman ta kaminsahe og istorya lang. Maabot panahon, lantaon na kita. Kita, pareha na. Kita na. Sir Sidinho, baka mo nihayag na ang panagway. Unya dili na hangak. So panalangin gid siya. Lisod kay karon mo adto ka sa imuhang kwan mag-Bible study ka. Lisod kaayo kay ang mga tao bright kay sa Biblia rod. Pero dito na nasa masakiton, bisan pa unsa naka-bright sa Biblia, sir ba? So unsa naka-bright sa Biblia? Di wa gyud na rounds basta magdaot na. So mo na siya no. So, ingon pa diri ma'am, once na i-commit na nato as Ginoo ma'am, every faculty with which the Creator has endowed us should be cultivated to the highest degree of perfection, that we may be able to do the greatest amount of good of which we are capable. So, dili lang takutob dira, no? Ang gusto sa Ginoo nga moabot pa gyud ta sa pinaka-peak sa atong kinabuhi, na ma-experience nato ang tanang panalangin. Kaya wala may goal ang Ginoo, gusto niya nga mahatag niya tanang panalangin, mabubo niya tanang panalangin. Yung sa man niya pagbubo ang panalangin kay wala nagdaot na no. So for example, na promotion maabot kay Sir Sidinho. Nya kung dili maayong lawas ni Sir Sidinho, sayang. Di ba? Pero kung gwapo kag lawas, healthy ra ka, simple ra. So makuha gid nimo na nga promotion. Pareha na dira sa mo ang pasyente tanggog. At nahimo na noon siyang head teacher, pagka head teacher niya maupoy pagsugod siyang cancer. Imbis mag-start na unta siya siyang promotion, mora po, igo ra po siya ni-retire. Ipatungtong lang siya dito, niya, retire na siya. Ni-retire, force retire kay cancer man. Hantod karon no? Nabuhi pa, nakasurvive siya, pero bedridden siya. So, mahal kang tambal. No? So, mana siya. Na dapat mahimo pa yun nato ang pinaka-capable sa once Ginoo. So, maaliktad diri sa Romans 12:1. I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your body as a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which your reasonable service. So, kani bitang living sacrifice kita. Mabitaw ng
Nay uban nga, kaon ba bata pa bitaw ka, mahay jud ka. Kaon ba kay inom ta ba kay bro magkagtigulang daot oy di na ana man ang uban god. So mintras bata pa na natay sakripisyo sa pagpugong. Oh. Oh. So sakripisyo ta, no? Kay mo na ato ang serbisyo sa Ginoo, pagpugong. So kabalo naman ta nga gitintal jud si Jesus Christ sa pagkaon pod, no? So ingon pa diri, and be not conformed to this world but be transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. So will sa Ginoo dili will nato. So ikaw ma'am, akong suggestion gyud ani, I hope no nga mahimo jud ni natong great lesson ning adtoy papahulay nga will gyud sa Ginoo. Unsa bay gusto sa Ginoo? Mao bitaw nang sa proverbio niingon gyud dira si Solomon nga count your days. Say maghinahuna ta, muhion pa baka puntas Ginoo after 5 years? Kay unta kabalo, no? So kung naapay chance nga Lord, one day at a time ra man kita. Nga Lord karong adlaw naka-decide ko nga bag-uhon ako ni tanan kay nakumbinsi ko sa balang spirito. Praise God. Pagkasunod na pud ugma unta kabalog mausab na pud tong utok, submit na pud ta. Kay maora man gyud ni ang ato ang hantod sa pagbalik sa Ginoo. So mo ni no nga nakasabot ta og diri ra ato ang no. To ang lecture. So if you don't like wellness, try illness.